Mga puso atong ilalahon kining usa ka dancer nga artist pa gyud. Sa nagtrabaho siya sa gawa sa nasod, nakaton siya sa trabaho isip usa ka barista. Mao kini ang nakapaikag ganiya aron mubukas og kaugalingon niyang coffee shop. Atong sayran kinsa ning ato ang Bisdak Bae. Siya si Clinston Go, nga usa ka dancer ug artista pa. Moves pa lang sa lawas, makaingon gayud ang pipila nga hanas na siya sa pagsayaw. Bata pa lang si Clinston, mahiligon na siyang musayaw. Pinaagi sa sayaw, diha na siya maka-extra income nga mauna usab ang gigasto niya sa pag-eskwela sa kolehiyo. Usa-usab siya ka dance choreographer ug nakadaog na usab og mga dance contest. Nakabisita na usab si Clinston sa nagkalaing-laing lugar tungod sa iyang talento. Pagka first year college na ko, then nag-apply ko dance troupe para maka-less sa school tuition fees. Usa ka HRM graduate si Clinston sa University of the Southern Philippines Foundation. Sa iyang degree program, gihatod siya sa Saudi Arabia ni atong 2016. Dito siya nahimong barista sa cafe sa usa ka hotel. Human makatigom, nagdesisyon nga magtukod og kaugalingong negosyo nga mao ang iyang coffee shop. Gamit ang nakatunan niyang skills, kamao kaayo siya sa mga latte art ug siya na mismo ang barista sa iyang coffee shop. Apan dili lang din hikutob, kay artistic usab kaayo si Clinston ug gani siya pa mismo ang nag-design sa coffee shop. Pag elementary lang ako na-discover ko na yung talento ng pag-draw. I-try na ko draw sa kwan lang, sa image. Pag kita na ko, ay naaman din. Makita gayud sa bungbong ni ini ang mga design nga inspired pa sa iyang pagkamahiligon sa sayaw. Ang iyang design nagpakita og flexibility. Ang gipakita ni Clinston sa iyang talento sa pagsayaw ug paggamit niini sa insakto, hasta na usab ang pagkahimo niyang independent person, pamatuod lang nga usa siya ka certified Bisdak Bae. Bisdak Bae na kugihan pa. Uban ni Lian Sinkulan ug Joval Ubiso, Cecil Quibod-Castro, Balitang Bisdak.